Mga higala, atog trataron karon ang usa sa duha ka mga sakramento sa pagpangalagad. Kini karon maong sakramento sa kaminyoon o Sacrament of Holy Matrimony. Kini nga sakramento nagakonsagrar sa usa ka partikular nga misyon. Ang misyon sa pagpatubo sa simbahan. Mao nga kinsa kadtong mga gitawag sa maong sakramento, pagadawaton nila ang espesyal nga grasya sa Ginoo aron makabot nila ang pagkabalaan sa ilang kaminyoon ug mausad aron nga mapatubo ug matiman nila pag-ayo ang mga anak nga ihatag sa Ginoo kanila diha sa ilang kaminyoon. Kini nga sakramento timailhan pud kini sa dakong gugma ni Kristo sa iyang simbahan nga gitukod diha sa managtiayon. Permanent and exclusive bond sealed by God. Aron mamahimong balido kining maong sakramento sa kaminyoon, kinahanglan nga pagasaulugon kini atubangan sa local ordinary or sa obispo o kaha sa kura paroko o kaha sa kinsang pari nga ilang pagatugyanan aron pagsaulog nini. Og labing minos ana ay duha ka saksi. Dugang pa aron mamahimong balido kining maong sakramento sa kaminyoon, kinahanglan nga ang magtiayon, ang babae o lalaki, makapadayag sa ilang kaamguhan o ilang gawasnon nga pagtugod sa pagtugyan sa ilang kaugalingon sa usag-usa. Pananglitan mga kaigsunan, kung ang magtiayon ang usa dili katolikong Kristiyano, unsang mahitabo? Kung ang usa sa ilaha dili katolikong Kristiyano, mamahimong gihapon legal ang ilang kaminyoon. For as long as they can obtain this permission gikan sa competent authority of the church. Nakasagaran mao ang obispo. O pananglitan, pangutana. Unsang mahitabo kung ang usa kanila dili jud Kristiyano, but pasabot nga wala mabunyagan. Mamahimo gihapon legal ang ilang kaminyoon for as long as makakuha sila sa gitawag nga letter of dispensation gikan sa competent authority of the church nga mga atong obispo. Mga higala, mao kana ang sakramento sa kaminyoon.